Na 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 na. Wow, sa tingali na akong jacket ba kay biyahe ra ba mi? Na na na. Gibili na ako tong jacket dito aron di siya matingala ba nganong gibalik na ko siya. Bisag wa tay paliton, naman tay rason aron nang walop nga tindera atong adtoon. Tanga jud oh. Yang jacket ilang gibilin diri oh. Pero in fairness, humot na siya. Na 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 na. Alag, suot-suot pa niya akong jacket to. Na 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 na. Dam! Ayo, Dam! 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 O para bang isang diwata, sa iyong ngiti ako'y nakuha. Gusto ko na, o gusto ko na. Gusto ko na ika'y mapasakin. Nabiyag mo na kasi ang aking Hoy, pipilo ya! Unsa imagine imagine mo diha ah? Ay! Naong ba ya? Murag naong og pahong. Atay, kamaldita. Abi na kung nagpagwapa-gwapa to siya sa kuha. Gisuot niya ang jacket, ba? Sabaya! Ta, uy. Ay, Dam. Paon na ba yan ako ng jacket, Dam? Dam. Grabe, maldita. Kaya ni Madam Oy niya. Kaya mo adto na ko. Di ba magdugay? Paon ra man ako ng jacket. Wa niya nilabhi ba? Unsa di magdugay? Mulakaw na ka? Gimingaw ni si Junisia ba? Unsa gimingaw? Nangutana ra ko kay imong utang diri. Gani day no, pero uba, nalista makani mo. Ay lang, ilista lang gud Adam kay bayran man ko way siguro sunod semana mabayran na nako na. Yun ako napansin dam ba. Lain na lain na lagi pastada sa inyong panro no. So una mag-alim na diri ah. Wahi mo na lang gud na ako nino kay wahi man di niya. Na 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 na. Sa mukha ni mga pandere uy, sa gabal kay ba? Kita kita sa imong kagwapa ba. O para bang isang diwata, Iti yan ni madam uy. Crop top tirada ba. sa iyong ngiti ako'y nakuha. Sa ba diha ah? Ako ra nang gibahing kay sa gabal. Sa gabal ng pandiya ah. Di ka kita sa akong kagwapo ba. Gwapo. Mura magay kag naong og lamas. Grabe siya oy nya. Muna ra ko ha. Timsa, Pasin ako. timsa, timsa ba? Usa man. Himala kay ba kay dala lamas. Grabe ka makatutsar sa kuha nga naong kog lamas. Nagpangita man gani ka sa mga lamas na akong dala. Atik-atik jud ka ba? Di man good. Ikato supplier na mong lamas sa una ba kay nawala na kay naanak ka. So wala na day lain mo supply lamas sa inyo ha. Wala na. Mo gani no mo mulangya magugkog laing probinsya kay mangumpra mig lamas ba mo di na ako magdugay. Mupasin ako ha. Walang yaw. Dugay pa ka mo balik. Ambot lang Junisya pero tingali kay mangumpra pa man mi didto ah. Mulang yaw maglaing probinsya. Basin mamorma kag laing tindira dito ha. Grabe, magsilos man dayon kadam. Nga wala man ko'y utang sa uban nga tindahan. Sa imo ra man ko utangan. Sayo-sayo pang buwang oh. Mura jud ngay kabayad. Ah, man good what lang kay tingbon man nato na. Wa pa man ko silduhi sa akong amo ba. Maong mulakaw nako. Nga pasin ako dama. Huy, huy. Ayo sa ba? Unsa nabantayan ako Junisia ba. Yan ang glowing lagi kay ka. Murag in love ka ba? Sa in love. Muna yung gamit oh. Mayra. Presyong pangmasa. Tag 15 ra, pero makagwapa. Si Mayra kasi sugod ha. Sa murag sugod. Nya, unsa man na? Paggamit na niyo kay imong naong gaspang na kayo. Grabe sir ka makaingo gaspang na kayo pero sige, unsa man dalo na pud nako ni. Pero murag glowing inside out mang kadam. Usa day mga sekreto pa nimo. Pero nag-take og vitamins 40 ma. Unya, ipadala sa na nimo sa ako. Uy, ba? Mapalit ni sa bisan asa nga butika. Kanara sa ba ako padala sa imo ha? Kay gaspang na kay kagnaong ba? Grabe sad ka damoy. Nananghid na ganit na mulakaw ta, manginsulto pa jud ka. Nya moadto na ko. Ayo sa, panggalaan niyo kay para na kay ma konsumo ba? O para bang isang diwata, sa iyong ngiti ako'y nakuha. Gusto ko na, o gusto ko na. Gusto ko na ika'y mapasakin. Nabiyag mo na kasi Kasi ang aking damdamin. Nara oh, mapanguso mo. Ha? Ka-sweet siya na niya. Oy niya. Salamat kay Dam niya. Adto na ko Dam ha. Salamat kay Dam ha. Uy, say, salamat! Utang ani mo sa kuha. Di ba anak ka? Nga nangutang ka diri ah. Aron na kay rason nga mabalik sa kuha. Oh shit! Ani na lang bibiloy ah. Aron magamay imong utang, gusto na ko mahibal-an imong pangalan. Sige ba? Pero dili ko gusto ana maka-discount ko sa imong gipadala sa ko ah. Kay malkansi man ka ba? Ani na lang, bayra na lang ako niglamas sa pagbalik na ko diri ah. Pwede ra man sad. Gusto na jud ko nimo maila-ila na. Junesia, timan-in ni akong pangalan ha. Ang baby boy Luy ani mo, tawaga lang sa pangalan na Patricio. Nya mo pasin ako. Patricio? Karaan man kay pangalan nimo. Pero Patricio, bisag mura kag way ligo. Murag in love na ko sa imo.